Ayong adlaw sa tanan og di na punta. Nya karon adlaw mga master, mga whales ako kay murag dugay-dugay na sa tang wala nga pangawil. Nya karon mga master, di agi pungko sa akong area mga master diri sa La Suerte. Agbalik na sa kuning area mga master kay mao gini area na nindot kay balikan mga master. Ug mao ra sad ni open na area master na makakuha kag daghan mga master. Kay ang ubang area sa Bohol, sarado mga master kay bawal mga whale kay breeding season man karon. Nya ang atong paon mga master, floater mga master, mao ni lawg sa tilapia ug mga bangos. Nya ato lang gimasa mga master, the best kini paon mga master kay all around gini mga master. Ug di ana si pare ko yung mga master, nakakuha na siya og pantat or ito, good size kay mga master, kay nindot ni sugba mga master oy. Yes, dili magdugay mga master, nakakuha sad ko ako oy, unsa pa. Ade akong good size na karpa mga master oh. Aw kani mga isda mga master, mao jud makuha sa bukid mga master. Ug di lang kapilian mga master, aw kasud-an juga ani mga master, unsa pa.